Hi mga mading! Welcome back to my channel. This is day 2 of our 30 days challenge of speaking in front of the camera. This is, ayun, wala nang masabi agad. So today is July 18, 2026 and it's Saturday and ako ang mama ug ako ang papa na sa church karon wala lang kuning kuyog kay full pack ang bao. Di na ako masigo. So, nara ko diri sa balay karon. So, mag shoot na lang ko og ato ang day 2 sa ato ang challenge. And actually, I'm thinking of a topic nga English. Mag-istorya lang ko, mag-share lang ko sa inyo ha about sa ako ang kung giunsa nako pagkuha ang 1,000 subscribers diri sa YouTube. Yes. Kay nisulod ta og YouTube, so naadjud tay target ang 1,000 subscribers sa YouTube o 4,000 watch hours nga kinahanglan sa ato ang monetization. Yes, nakuha na ko siya in less than 24 hours. Pero dili siya advisable for kung ikaw kanang pwede ninyo siya buhaton pero dili siya advisable nga kay kung mo-apply naman good mo sa monetization sa YouTube, most probably kini akong gibuhat karon ma-denied jud siya after sa review kay kato akong gi-upload nga video is it's a reused content so bawal siya diri sa YouTube. So nagahulat lang ko sa resulta and kung ipa-take down to siya nga mga videos, i-take down jud to nako. So magsugod na pug ko og kanang ipon og watch hours. Pero at least ako ang ipuno na lang watch hours kay na naman tay subscribers. Yun saan ako pagkuha sa 1,000 subscribers. Yes! Nag-upload lang ko og reality TV show nga kumusta kay kanang sikat-sikat man na siya karon. Actually last year pa na siya. Murag karon na siya. Basta last year na siya gihimo pero murag karon lang na siya gipalabas inana matanawan na ninyo sa video o sa TV5 ambot kung napaba sa TV5 karon. So nag-upload lang ko ana tanan episodes akong gi-upload from 1 to 10 and it's very effective kay less than isa pa lang ka episode 1 pa lang ako ang na-upload from 264 subscribers na ako nagsugod ko aning ako ang channel wala pa 24 hours na abot na nako ang 1,000 subscribers. Yes, isa pa lang ka episode ako ang gi-upload and that's full episode. Taas man pud gud siya mga 43 minutes. So taas kay siya. So kato siya nga mga videos manggod mahook manggod jud ang mga ato mga viewers sumutan-aw jud sila because it's a reality TV show, a collaboration of Filipino artist and Korean, yes, Korean artist. Nadito si Ji Chang-wook, si Soo In-guk, Kim Young-soo ug si Kim Min-sok. Kailan ako sa ilahan no, pero karon na po nako na sa ilan na ilahan nga ning tan-aw ko og kumusta. Well, anyways, nakuha na nako ang 1,000 subscribers pero gipadayon gihapon nako ang ang hantod sa episode 10 ako ang gi-upload tapos pagkuha po na ako sa watch hours kay nakuha mo po dayon nako ang 4,000 watch hours mga pila lang ka adlaw nag-apply dayon ko and then I realized nga dili dayon siya pwede nga content, it's subject for kanang ma-deny jud ka ang imuhang monetization. Pero at least naka-apply na ta kay nakuha na natong 1,000 subscribers o 4,000 watch hours. Tapos nakuha na ay naka-apply na ta no na humanap ta sa step 1 o sa step 2 which is ang AdSense. And then, under review na ako ang channel pero I'm sure ma-reject jud to siya tungod sa ako ang mga videos. Late na po na ako na-realize naka-apply na ko wala pa na ako siya na-delete. Pero I'm planning to ginaplano na ako nga ipastay sa ako ang mga videos for 3 months kay
luoy pod ako ang mga ano no, luoy pod ang mga viewers kay nagapangita man gud sila diri sa YouTube ato nga ano nga TV show. So at least man lang naa sila'y kanang makit-an diri sa YouTube na full episode. So ako na lang siya ipa 3 months regardless of kanang unsa may resulta ato ang katong review sa ato ang channel nga ma-reject siya after 3 months di sa ako mag-ay kung ma-reject na siya di sa ako mag-apply og balik maghulat sa kog 3 months ay na ko i-take down to nga mga videos and then magsugod na punta og ipon og watch hours pero at least na tay subscribers dili man siguro dayon na ma makuhaan natong subscribers kay wala na tong mga videos. We are in 5,000 subscribers karon. So dili man siguro dahil na sila mag-unsubscribe no. So makuha pa na to mag-ipon sa taog 4,000 watch hours and very kanang butan kay sa YouTube kay gitanaw na kog balik 365 days dahil to abi na kog 490 490 for 90 days lang nimo dapat kuhaon ng 4,000 watch hours. Gibalik na kong tanaw, it's 365 days. So, 1 year ka pwede mag-build na pod sa imuhang community para makaipon og watch hours. So, more uploads, more watch hours, kung naay mo tanaw. Pero kung wala, dili pod ta makapugos sa mga tao diri no. So, mao lang to. That's how I get the 1,000 subscribers in less than 24 hours. Pero again, ako ang istorya sa inyo ha, dili siya advisable nga pag makuha na dahil nimo ang 4,000 watch hours kung mag-upload ka og mga inato nga mga content like kana mga viral ng mga content kadali ra maka ipon og watch hours ayaw sa mo pag-apply sa monetization. Inyuhang buhaton is kung ang lisod lang manggod. I don't know kung unsa jud ang lisod. Ang para sa ko manggod, ang lisod jud kuhaon kung kanang magsugod ka diri sa YouTube, maghimo kag original content nga imuha. Ang lisod jud kuhaon is ang subscribers. Kung daghan na kag upload manggod sa imuhang YouTube, so madagdagan ra jud na imuhang watch hours. So dali na lang siya ipunon. I don't know kung dali ba siya ipunon, pero kung nalang mo tan-aw sa imong video, makuha jud nimong 4,000 watch hours. Ang lisod jud is ang kanang mapahook nimo ang imuhang mga viewers sa imuhang channel ug ma-subscribe nimo kay syempre wala man na sila kaila sa imuha dili pa makailado sa YouTube. So there is a least chance jud nga mag-subscribe sa imuha pero kuan lang gyapon ta kanang let's try our best inana na lang. So again, kung makuha na ninyo ang 1,000 subscribers, okay na siya, perfect na siya. Pwede ang inyong buhaton is kung gusto mo nga ipadayon lang gihapon og upload og kung tahay series inyong gi-upload kung gusto ninyo ipadayon lang gihapon pero ayaw sa mo pag-apply. Ipastay lang ang mga videos for how many months then magsugod na ka og kanang upload sa imong original content o sa imong mga videos para at least while maghulat ka og time nga kanang pwede na nimo or gusto na nimo i-take down ang mga videos nga imong gi-upload like katong mga reused contents or katong mga viral nga bawal diri sa YouTube for monetization. So at least na kay watch hours nga naipon daan. So mag-continue na lang ka og kanang upload og mga videos nimo imong mga content so makaipon na ka og 4,000 watch hours then na kay 1,000 subscribers diba goods kay siya nga idea pero kung gusto mo buhata lang pero again ayaw lang sa dayon og apply kay subject to rejection jud siya. Ako, nag-apply ko dayon pero ay na ma-reject siya. Pero kung ma-reject man ko, ipastay lang gihapon to nako og 3 months. Ito nga mga videos para sa akong mga viewers sa mga wala pa kakita og sa gusto pa mo tan-aw atong nga TV series. Ipastay lang to nako siya og 3 months ay hana ko i-take down. Pero nag-upload na ko og ako ang mga content, original content diri sa YouTube. So,
build up na pug ko og community nga ako. So mao lang to, if you want to do it, go. So pero ayaw lang sa apply. Ako after 3 months, pag ma-take down na to na ako ang mga kuan. So pa-take down na to na ako nga mga videos, mag-ipon na po ko og watch hours, ay ha ko mag-apply usab. Pero goods na kayo kay nanatay subscribers. I think mo na ang pinakalisod diri sa YouTube ang magkuha og subscribers nga para mo subscribe sa imuha mismo dili pa kailado, di ba? Perfect. So again, this is our day 2 of speaking in front of the camera until I get comfortable. At least sa ato ang day 2 natin topic natin na istoryahan, di ba? Perfect! So maulang to. See you sa day 3. Bye-bye mga mading.